Unsa may diskarte nako karon, ha? Para makasibat ko ning bataan eh. Kay maguyguyog ni sa kuha ba? Magpadagat ba mi sa akong uyab karon? Unsa may maayong diskarte ani, ha? Ah! Akong lakan. Binta, kay natulog. Uy! Patay! Kasi bugawas na eh. May banan ko. Atik na lang ako CR. Wala na si Kuya. Ay, salamat. Wa jud gawas bata ah. Karon ka. Lakan jud ka. Siya pakatakas pa ka. Nakapadagat agad ko. Kauban akong honey my love so sweet. Layuan na nako gibaktasan noy. 1,499 ka kilometro. Pero sige lang, basta dagat ng hisgutan, bisan pag unsa pa nakalayo, kuha gyapon ng adtuan. Kay sumol lang magud kayo magpakanal, magpadagat na pud ta. Buata po naming tintoy, pero sige lang. Oh, wow! Ginlutag view diri oy. Wow! Hinduta oy! Malabukid nun man kayong atake bay, pero layo ra ni sa Boracay. Moadto na ko kay malalim ng gabi, baka malunod tayo. Kay layo-layo pabaya kog baktasan, pila pa kay kilometro. Hinduta diri oy! Mao man siguro ning lugar ni Stephen Curry bay. Golden State Warriors. Layuan na nakog nabaktasan oy. Pila na ganina ka kilometro ha? Hala, 1,506 naman dahil ni. Kuyawan ako eh, naabot naman dahil kong Los Angeles, California. Lupit pa may Philippine Loopers na to ani. Pero sige lang, inuanay dyan nila aganta. Mangita dyan tagparaan para makaadto lang. Wow! Nakita na dyan akong dagat bay. Doon na lang dyan, matilawan na dyan ka. Wow! Ninduta sa dagat, oy! Kapuyag baktas, oy! Pila gud to ka kilometro akong gibaktas, bay! Pero sige lang, at least, nindot pud kayong dagat, oy! Makawala og kakapoy! Asa kay nindot og spot diri, ano? Ay! Tama! Mangutana ko, ani! Kol, kol, kol! Pwede ko mangutanang? Uy! Sumandong! Maong ba din Boracay diri akon? Uy! Nganong mangutana man ka? Layo man gud kayo ko gibaktasan, kol. Di man gud ko taga diri. Asa rin ka dong? Taga bukid man gud ko, kol. Nilugsong na ko diri kay aron motila ko sa dagat. Oh, motila ra man day ka. Tilawan din nimo. Pwede ra, kol? Oh, pwede kayo. Pwede kay nimo hotdon. Sure ka, kol? Lain na sa tubig oy, manggukod man. Taga bukid gud ay. Dong, tilawin na dong. Dili ni nangunsa ang tubig kol, manggukod man. Di lagi na. Tilawin na. Taman sa imong makaya. Sige kol, salamat kol. Dagat, ayaw pa maaka. Barat gid ay kol. Awa giingnan ti ka, dagat jud. Salamat kol ha. Wow, ninduta diri oy. Dagkay kahoy bangay. Asa man ko magtaod og tinta ani oy? Hala, naay chika. Mangutana dai ko. Miss? Chika gyud ay bay. Kanang miss, pwede ko mangutana? Uy, unsa man? Asa ta magtaod og tent diri ate? Si ate, magulang pa ka sa kuwag naw. Ito po nimo oy. Joke lang. Gusto ka magtaod og tent? Dapat na lang sa mua, aron malibre ra ka. Sure ka ti? Asa dapit? Dito oh, tara, sabayan ta ka. Eh, sige, te. Salamat. Amat kay si mong paglibre ha. Ay, problema na. Love! Uy! Tagoy! Kuya? Glasgow ka! Gilaka naman ka! Nakatakas di ka! Nagpadagat po day ka? Tigunsa din nimo ni Love. Kuha na sipat ni Manghod! Nagpadagat po day ka? Naguyab-uyab day na siya diri daan. Di ka uli! Sipat jugay ka, Bob! Ayaw ya. Ayaw si mong mata! Ayaw.